Saan naman yun, oy? Asa ipakat-kat ni mo dire, be? Kani, ipasagod ni Grace, be. Iparagod ng kuan, be. Ipasaka ko ni sa inyo, ha? Ipasagod ng nasa, Grace, be. Upila na. 15. 15? I-review daw, Jimmy, be. Og 15 bagyod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19! 19 ano, napinitago doon sa luyo? 15! Ikaw daw. Ako nabuta na ka. 19 ba? Nasa luyo o nitago? Ako kita. Ano si Taba, be? Taka ang gihap. Ikaw daw ron, be. Review daw, be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31 di ay. Kasi 21 ron, nabuta naman ko. Sinabi mo nakamutot patak. Apil ba rin mo nang gagmay kayo? Masag kuwan? Gara-garaan man tingali ko ninyo. Pataka raman mo gihap. Apil na dahon ba nun saka? Apil dahon. Tarong nga gihap, Grace, be. Tarong nga gihap ba? Ma'am, ako ay tama. Mali na ilang. Usa pa gihap. Tarong nga. Tarong Sinabi nga mo gihap. nakamo ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Ay, 11 di ay. 12, 13, 14, 15 lagi, ma'am. O parak. 15. Dapat kinitago sa luyo. Upat ka mo. Kuha ka Kasi kita. dahon magunda. Dahon. Ako na ng bunga na o. Pakamaliun sa kunin mo. Mali mo na mo ha. Pataka ragin mo ba? Pataka ragin mo ba? Pataka. Tama magunda ko. Pataka ragin mo 31, 19, 15. Asa lagi kumuto ninyo? Tarong-tarong nga ko ninyo ha. Gara-garaan guro ko ninyo ba? Ikaw na layap kung di ka gusto. Ayoko kisay madam dai dire. Ayoko Ano ko ka, kuan na ha. Jimmy, tarong nga review ba? Review ko sab. Tarong nga ko ninyo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na lang ni. Yan ang. Sinabi man to kanina. 11 na lang. Unsay 11? Nga nang 11 na lang ginahinayan man tingali ni. Ako lagi tuhi. Lagi kay tama ako 15 na kabok. 11 na lang yung kabok. Nawala ang kwan. Sobra. Kabuta naman ko na sila kabuta. Pataka na lang man guro mo gihap. Oy, di mo ka ba manghihap? Ikaw daw ron be, us magihap. 31 lagi. Datang kayo na, oh. 13, tracer day ma'am, oy. Gara-garaan man gyud guro ko ninyo, oy. Lahi-lahion man ninyo ang ihap ana. Dali daw ron be, tan-awon daw tani be. Ah, man. Kini? Kani tan-awon daw ni ron be og hinog na ba ni? Ay, saan? Datang komplit mo. Tan-awon hinog na ba or hilaw pa na? Ini dia madam be, kay. Ah, hilaw pa day dam, oy. Unsaon man nimo pagkabalo nga hinog na o hilaw ka? Kahoy man ay mo gipikpik ana. Saka daw diri ron be, saka daw be para makabalo gitag hinog ba na or hilaw? Basta nilugas punuan. Saka say di ka. Nga pagpang-apply nimo na ingon ka kabalo ka mo saka. Saban mo trabaho ka or dili? Ah, trabaho, oy. Paggalon ti ka. Kuan na. Nawa mamo pa. Sang nanluwag gyud Ay ma'am. pagsaka bisan pagdanlog na. Jim, ikaw diri Jim be. Jimmy, dali diri be itulak si Ron be. Oh, lakat ko be. Ini nama uba. Tahu nga ba? Sige. Tentang Madam Ron. Ih, gigi. Tadi gigi. Tahu nga ba? Danlog kayo. Kita naman tayo ito. Taro nga bugsa ka diya. Sorry. Dan sa dam. Pastang danlog kas punuan. Oy. Grace, ikaw diri saka be. Unsa ka nalipong ma? Kababae na ko nako pasakaw ko nimo. Ikaw sa kanila. Isa may madam na turon, ngano ako may suguon nimo. Nabot og madam ka. Unsa pagtuon mo sa kuwa? Mong tutor ako nimo pakatadong ko makataas na. Hindi matagalon ti ka trabaho kay wa kay sildo karon bulan na. Ay, ma'am, di lagi ko kabalong saka lagi, ma'am. Taas kay na ba o? Sinsya na gud. Unsa man na siya uwi? Kung tubag-tubag sa ka dito i-try. Di lagi ko kasaka kay danlog kaayo na gud. Ano pasugusugol magi ko nimo sa diha? Gusto ko ba musaka ka ba kay dili kaya nila ituklod lang kanila ba? Tukul ka danlog ana. Ano kag ano eh? Ay kung kuan na, unsa matagalon na gid ti ka? Ano pag sunakog saka diha nga pating danlog ka. Kanang tingog nimo ay kung kuan na, muslabaw pa kanako. I-try gani, wa man ko ningog sa kaong gyud nimo, i-try ba? I-try kay basin ka kaya ka. Namo koy mga lalaki diha o ako manggiyod. Di ga daw sila kakaya no. O sige ako. Tuklog kumi. Sige. Anlog ana o? Saka ka? Dili ka sa lalaki? Mami lagi ko kasaka, ma'am. Kaya lagi na ituklod ninyo na. Ituklod ninyo si Grace. Lagi ko danlog kay bang ma'am o. Eh, kaya lagi na. Unsa Kaya. letra mo? Saka Ikaw, mo. no? Di man kay di mo Danlog kayo. kaya. Nakakigumot ma'am. Pagpuyo mo be. Kali na lang dahon atong ipon para makauli na ta. Balik mo dire. Naunsa naman ni oy, dahon namin nun ganina bunga.
Karon dahon na pod. Ma'am, kulang. Muro kagkaon, ma'am. Ano, itayo pa nini mong daon sa mukha. Sige na ma'am, ikaw daw ma'am, ipa daw pila gyud. Ano na ma'am, oy. Hinayan niyo gihap ang dahon na. Hinayakin niyo. Taysa, madam. Before na mo ni ipon, hisa, ma'am. Nganong paunon na ko ninyo? Kisa may madam nato. Ngano ako may suguon na noon ninyo? Ano, ikaw do ihap ading dahon. Kisa may muswindo ninyo. Akong ihap. After naghapon na ni ginihap diri. Ron, so di nakihap. Nangatagak dahon na ni ula. Ayaw, nagkapila ka na lang mga naadya ah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17. 5 minutes later. Ma'am, 5 mil pa kong naihap. 5 na ka oras ng labay. Isa pa kasanga oh. Tabangi Jimmy be, tabangi kihap. Kihap mo. O di ah, tabangi kihap. Nagkasbika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Say, 9, 1 nga. 10, 5 mil na matakaroon. 5 mil yang naihap. Sugod na ka sa Sugod diya sa... Aw. 5 mil uno. 5 mil 2, 5 mil 3, 4, 7. 5 minutes later. Ilan may naihap ni mo Jimmy? Sulod sa 2 ka oras. 401 ma'am. Say, 401 ra? Ikaw ron pila mong naihap. 15 Nakama mil. ko gagmay ma sa gamay magpukuan ba pag ihap. 15 mil na. 15 mil niya. 401 pa mo Jimmy? Naunsa naman mo oy? Grace, tabangi nagihap daw diya be. Pila mo, Jimmy? 401. Oh, 400. To na ko. 15 mil. 402, 403, 404, 405, 406, 407, 408, 409, 10, 11, 12. Sakit akong liyaw ginihap diri ba? Ma'am, inahagbong ma'am. Apil pa ni sa ihap. Oy, apil na. 5, 6, Pila ga ito kung naihap ganina. 7, Kalimot ko Ako bang ma'am. sa tuilas? Bam, 800 ako ah. Unsay Kalimot ko. Anong kalimot man mo sa inyong ihap? 800 gani ako ah. Pila ba 401 ba ito kuha? Pila ba? Pila to Sige ako na ma'am? lang man kag 401. Ikaw pila tay mo ha? 800, nini continue man ko ka Jimmy. 401 pa ya 800 na imo ha. Oh, wala ang nitiwas man ako gihap. Saba kay mo kay wala ko sa passing. Sige na kag 401 balik 401. Ikaw pila na imo ron ron. Ayaw kalimti imo ha kay dako kayo imo ang giihap. Nakalimot gani ko no, ikumot igapila ni. Nganong gikalimtan man nimo mga wa man uy ayo mangihap oy. Nakinomdom kag pila? 401. Nakinomdom ka? Ako'y ko ano nimo ngano nagihap ko? Balik na lang kung unok ihap oy. Ngano wagin mo yung mga ayop. Lami agid. Ay mo gunong-hunong diag di ninyo na mao mag-ihap ng mga dahon ha. Mao. Why field way kaon wa tanan. Moron. Mukuliw Ay, 401 ako.